Hi everyone, my name is Marian and karon ang atuang topic karon is unsaon pagro-rosaryo. So prepare sa inyo ang Holy Rosary. Actually dili lang nako tas-on ang ako ang tutorial kay basin og maboringan unya mo. Tagaan lang ta mo og idea kung asa mo mangita sa guide gyud whole guide sa Holy Rosary. Actually guys, usa ako ka Divine Mercy devotee, DMEC, Divine Mercy Ecclesial Community. Kanang sa amuagong pagro-rosaryo kay daghan ming giad sa katong normal nga Holy Rosary. And diri sad ko nakabalo nga ang kining Holy Rosary nga permi natong giampo gipray is para ni siya ni Mama Mary. Holy Rosary na siya. Kanang naa di ay rosary nga para ni Lord Jesus nga iyahang anak. So kung kami magro-rosaryo, amo jud ang dunganon guys. First, ang Holy Rosary ni Lord Jesus ug ikaduha is ang Holy Rosary para ni Mama Mary. So kung tapuon gina siya, kung imo ginang tinud-on sa pagro-rosaryo, abutan jud ka og 1 hour. So ingin ana na siya gyud. Dugay-dugay jud siya mahuman. First, before nga kumo start, please ayaw mo kalimot sa hit the subscribe button siri sa ubos nga video kung wala pa ka nakasubscribe. And guys, ang kini di ay rosary for ni Lord Jesus Christ, kanang chaplet ba sa Divine Mercy. I think familiar naman mo ana. Pwede na ninyo i-search sa Google chaplet of Divine Mercy. So naara dito ang guide, i-download na lang na ninyo. And kasagaran ang naa dito kay English man. So ako kay Bisaya man. So kung gusto mo og Bisaya, please lang ko og comment dinhi sa ubos sa inyong email address kay ako lang i-forward sa inyong email. Pero I think mura og maglisod mo og sabot. Mas nice tong adto mo sa Google nga English pod kay kanang naamon ko sila drawing dito like kini sang mga beads ba o asa dire, pero sa yun rejud kaayo guys. Pagkahuman sa chaplet sa Divine Mercy, mo proceed na pud mo sa Holy Rosary ni Mama Mary. So sa yun ra pud kaayo guys, i-search na lang pud ninyo dito sa Google ang kuan kay naamang ko sila picture dito sa Google. Dayon adto sa images, naman dito gi-connect dito unsa imong first kini kanang mito ako, then Our Father, tulo ka maghimaya ka Maria, and then himaya sa amahan, dayon kanang first nga mystery. Paghuman sa mystery is Our Father, dayon pulo ka Hail Marys or maghimaya ka Maria, balik-balik ra na siya. Naa na siya ang full guide dito English sa Google. Pwede lang na ninyo i-search. Pero kung gusto po ninyo ng Bisaya, please comment below sa video sa inyong email nga address kay ako na siyang isend sa inyo ang full guide nga Bisaya nga Holy Rosary o chaplet sa Divine Mercy. Guys, daghan ra ba jud kaayo mi nga gipang-add na mga prayers sa amuang rosary basin og makalitan mo nga ang katong inyong ma-search sa online kuan ra gito siya, simple ra jud kaayo to siya. Pero sa amua daghan mi kaayo nga mga gipang-add. Unya, tip lang pud nako guys, kung magro-rosaryo ta, ayaw lang jud pagdali. Kinahanglan nga sa matag litok ninyo sa mga pulong like amahan namo ana ka sa langit. Kinahanglan nga naagid mo open ang inyong mind ug open ang inyong heart. Ayaw ninyo paspasa nga Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Or amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon nimo ngalan ana ba nga paspas kaayo kay ngano. Example ra god kung kamo aduna mo'y tuyo nako nya porti mo pagkapaspapa Maria na aduna ko yung matuyo nimo unsa man akong kinahanglan paspas kaayo murag si Mama Mary or si Lord Jesus nga naminaw sa inyong pagro-rosaryo murag malipong. So kinahanglan nga inanay gid siya nga pagro-rosaryo nga hinahinay gid siya nga mataglitok nimo sa mga pulong. Kinahanglan nasulod sa inyong hunahuna og nasulod diri sa inyong kasing-kasing. Unya kung naamoy mahunaan before mo mag-start sa first mystery, ihalad ang tanan ninyong ihalad. Ang tanan ninyong gipangayo, ang pagpasalamat, ang mga problema ninyo, isulti dito tanan sa dili pa mo magsugod sa matag misteryo.
Mao na siya. Do this every day ug kamo makakita gyud mo sa milagro, makakita gyud mo sa kausaban sa inyong kaugalingon ug sa inyong kinabuhi. Ug makita po ninyo si Lord, Mama Mary. Paminawa lang ninyo. Mao na siya. So, if you have any questions, please don't forget to comment down below. Kung namoy questions, kay ako na lang na siyang itakol sa sunod na ko nga video. Daghan kayong salamat guys sa pag-subscribe and bye-bye!